Bisan sa modernong panahon karon, ano nagihapoy mga butang o mga panghitabo nga katingandaan nga masinati matag karon og unya. Sa Mandaue City anay nagpakita og nakuha pa sa picture maong gipanguyawan ang pipila ka mga empleyado. Ang report ni Nico Serino. Pipila ka mga departamento sa Mandaue City Government nag-opisina sa usa ka commercial building diha sa Barangay Sentro. Ang edipisyo iya sa syudad ug nagsilbing extension sa City Hall. Sa maong lugar, daghan kuno og katingad-an nga nabantayan ang mga empleyado. Alasay sa buntag sa miaging semana, nangandam alang sa ilang duty kining mga maintenance personnel sa Department of General Services. Tungod kay sila ra ang anaa sa building, nagsabot sila nga mag-selfie. Apan nahibong na lang sila nga dunay na-capture sa hulagway sulod sa opisina nga sirado, ngit-ngit ug wala pay tawo unta. Kung tan-awon daw sa babay kini nga nagsayal, apan di kaayo maaninaw ang itsura. Picture dyan. Di, apa ko picture ko. Dali tayo, picture tayo. Kita, wala tayo picture. To, na picture mi. Nga, kini akong kuan sa Facebook, gi-upload. Akong kauban mo iniingon, nga, ate, huwag ka kabantay sa imong likod na may kauban usad, tos luyoy ko pag-chore di ay. Apong basay ko nga, wala, tinuod dyan, ito ang mga walahiwag. Bisan gikulbaan, militok sila og pag-ampo sa kalag nga ilang nakita. Suma pa, dili kini unang higayon nga duna sila'y nabatyagan sa lugar. Sige ng Angie, may nakita kausa nga footprint sa CR nga dako kuno kaayo itandi sa ordinaryo nga tao. Kadaghang mga sign ang mga pandari kanang madunggan ana kita sa wala lang gid sa una pagkatog yung tiil diha nga patig yung dakua as in dako nya duharay ko magko. Wala jud koy panahon ko kamera akay cellphone ato ba kipad. Apan alang nila nga nagtrabaho sa dapit, mupahibaw o mananghid kung musod sa mingaw nga lawak. Ay la ko gadlo ka oy kay manglimpyo ra man mi. Limpyo ra man mi o say manuktok na lang ko. Kay bundakan ko portahan, bundakan ko kanang tabon sa tangki ba. Karon mabuntag na good morning, manuktok na lang ko nila. Ay man istorbo na sad ko ninyo kay manglimpyo na. Wala mi kakita ninyo nya pasaylo alam mi kun amo kam nakuanan gani ana gani kanang istoryahan mo ba pasabton mawag lang naman sa una bitasan pero usahay mahadlok yun managan mi ray. Ang tigpamaba sa Archdiocese of Cebu mipasabot giila sa simbahan ang uban nga katingad-an sa mga kalag nga giingong wala mahimutang awhag sa kaparian muhalad og pag-ampo o magpamisa alang kanila. Ang simbahan wala man mag-ingon nga dili na tinuod kay ang simbahan may nagtudlo nga dunay kalag ang tao nga mopadayon pagpakabuhi human sa panagbuwag sa lawas sa kamatayon. We always look at it na kining kalagan na nawagan ni sila especially sa pag-ampo silang ipakitaan o sa gipadamduhan. So normally sa occasion nga biblihon na itong pag-ampo alang nila kay nawagan ni silang panabang. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.